Gusto ba nimo nga mobisita sa Eiffel Tower sa France o kaha sa The Great Pyramid sa Egypt o guban pang mga sikat nga mga landmark sa kalibutan ning panahon sa Pasko? Affordable na kaayo ug libre kining mabisita sa Dakbayan sa Naga. Ani ang report. Sa tubangang bahin sa Naga City Hall, nakaplastada na ang mga miniature sa mga landmark nga makitaan sa adunahang mga nasod. Ginama kini sa styrofoam nga gibintalan aron mohaom sa mga tinuod nga struktura. Apan mas makapahingang hangasagad sa mga landmark kay mugna sa recyclable materials. Sama nining bilan, nausay struktura nga murag mosque. Dini sa plaza naglibot usab ang mga struktura sama nining ginama sa mga plastic bottles nga gibintalan og silver. Nausab ang dakong imahen ni Cristo o Christ Redeemer sa Brazil. Samtang makita ang favorite selfie spot, ang Eiffel Tower, Pyramid of Egypt, Statue of Liberty o uban pa. Sige mga brod na ta, dito sa syudad sa Naga. Mas nindot kini panahon sa kagabion kay mulutaw ang iyahang disenyo. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.